kay bakong pusil bay. Palitan ko ni mama. Oo, nindot kayo ni ba? Mahal ka na, gipalit ni mama. Mula ko na General Bay, magpaibog ka na akong dalaan na gipalit ni mama. Ikap! Tungkol sa di mo na, hindi nagdula. Oo, nakatulaan ako sa pusil. Nindot kayo. Oo, nindot kayo. Gipalitan ko sa mama. Ikortahan mo siya. Oo, John! Kay wala man may kwarta. Di man may kaapot og palit ana. Ngi, wala mo kapalit ng dulaan. Bakaw na ko wala mo inaani nga dulaan. Kada dito ko kay wa kung di ako iningana ng dulaan. Lindot kayo yung dulaan ni Xiao no? Oo, lindot gani. Saon man kay wa man tay kapalit. Ay, nun ako si Kuya basig palitan ni Kuya. Kapaso na to si Kuya Jun ta kana nagtagla to. Sig palitan ta atong dulaan na pusil-pusil. Ay, uy! Lalagi mo diriya! Ya! Hindi gud pusil-pusil ya, be. Indot kay pusil-pusil si Xiao ya. Kay abroad man niyang mama. Saan man pud nato nga kung puntay kwartay kapalit sa pusil-pusil ninyo. May pagka na ipalit nyo pusil-pusil, may pagpalit nyo nagbugas. Ya, gusto ko. Jud ko alam pusil-pusil niya ba? Alam pusil-pusil na dulaan. Gusto gid mo dula-dula ng dulaan na pusil-pusil? Oo! Sige, buhatan ta mo. Maragid niya ako maapod nga pusil-pusil. Pamantay kwarta ni kapalit. Sinsang nyo kayong mga manghod nga iniragid akong makaya. Saon man, wa pamanjud tay kwarta. Malibay jud kayo mi ana ya ba? Naano mi dulan na pusil. Maka-experience na jud na ng sigig dula-dula. Salamat kay Kuya Jantrel. Pag-share ra mo aniya akong gibuwata mo ra mo gid niya akong makaya. Bayog me. Mulit na ko pangit mo na yung dulaan. Lakaw na nalito! May pa sila ba? Malipay na kasi lang pusil na gibuhat nila. Isag piki ang dulaan, malipayon gyapon sila. May pa sila ba kay nalipay niya ako wala jud kay lindot na niya akong pusil akong kadula. Sunod din ako magpapalit og dulaan ni mama kay huwag yapoy gamit o kagkadula. As kalas na kwarta si mama. May pa sila General na wala ka palit pusil-pusil, malipayon gihapon.